Pulis sa barangay sa Dakbayan sa Talisay, subling ipatuman sa Talisay City Police Station. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Kini ang gipaybalo sa hepe sa Talisay City Police Station atol sa ilang tigom sa City Anti-Drug Advisory Council gahapon. Mato di Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanwa, nakita nila ang kaminungdanon nga direktang makareport ang taga-barangay. Sa pagkakaroon ng clustering ang ilang gibuhat sa pag-assign sa mga pulis sa barangay, kay uban sa ilang personnel, may paubos man sa pagbansay-bansay. Ito kasing pulis sa barangay, ma'am, for example, in our Anti-Drug Abuse Council meeting, kasi yung mga concern dun, ma'am, madali lang ipaabot sa office because the police sa barangay will be the liaison officer. Mabilis yung information dito sa office. Dugang ni Magbanwa nga sa maong paagi, dali usab nilang mapangitaan og solusyon ang problema, ilabi na may labot sa seguridad. Samtang, gilantawan nga sa Oktubre pa hingpit nga magamit ang bagong Talisay City Police Station. Kay mato ni Magbanwa nga kinahanglan pang subayon pagbalik ang linya sa kuryente sa bagong buhatan. Sa maong bagong police station, mahimutang ang bagong custodial facility. Uban ni Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.